Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan sa kalisod nga kisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulban kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamala. Alang sa usag-usa kitarag yun ang atong kaluwasan, kayang gahom anaa sa katawan. Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong kitaragi hapon pa'y. Kinsa pa man di ay aduna tay igun puso. Mass intentions offered August 24, 2020, Monday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalingho, Abangan and Aranzado families, Manilyn Roldan, Father Felix Furlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Acuba, Walter Dijos, Francis Sentia, Arnold Piner, and Ampi Arcos. Angeli Vano, Valdevera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Eugene Samuel, Juju, and Bernadita, Wilfrido and the entire family, Sergia Ocañada, to pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, safe pregnancy and delivery of Consolacion Inclino, for safety, travel, and enlightenment, deliverance, conversion, good health, guidance, and protection of Renildo Bocado Jr., Eugene Inclino and family, Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Lionel, Dennis Bernardos, Kabilan and William Moore family, Ronnie and Hazel Villamore, Brian Carlos and Jane Villamore, Maria Concepcion, Carl Hines, Rosemary, Andrea H. Bauer, Juliet and Carl Peras, Edie, Daris, Crisilda, Haka, Kabatingan, and Lim family, Paulino Jr. and Filipina Abishan family, Jeffrey Ogalino, Rotida Arante, Father Randy, Father Daniel, Father Mel, and Father Arben, Father Keith, Pedro, Cerisha, and Jonas Sepulveda, Giuseppe, Ritori, Luciana, Regina Palencia, Nunong and Loreto Rago, Atilio Sisters, Daniel, Angelis, Policios, Wilfrido, Perla, Tabada, Matenao, and Ricablanca families. Angelis, Policios, Wilfrido, and Perla Tabada, Matinao, and Ricablanca families. Dalen Gloria, Ocañada, and La Penoria family. For good intentions of Maria Divina R. Endrina and Gaudentia Texon, for guidance and enlightenment of Esther during the review for the recertification of the American Board of Internal Medicine, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rosuela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, Tesing family, Enclino family, Divina Bocado and family, Enriquez family, Gloria Liken and family, Sukgang and Texon family, Boy and Joy Haka,
Elizabeth Cabilo, Christine Maria Luz, Messina family, Balanga family, Chito and Grace Galang, Rodolfo Inhente, Inocencio and Ramon Tuyugan, Mr. and Mrs. Paulino Bishan family, Dayag Haenkadtu and Ricafrente family, Laurentes family, Jeanette Capilitan, Ramos, Biloso, Belleza clan, Silvano Reconalia and family, Aaron, Raul Agpalsa, Dodalo family, Matinao family, Rafaela Gard, Distoa and Nadal family, Mercy C and family, Yap family, Mercy Angela Mary Chair La Pinoria, birthday of Nancy Daclan, 48th birthday of Binos M. Cortez. Mass source: Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Cabangitan, Rinaldo, and Naon. Alfredo Perpetua Leonardo Sr., Mauro Manuela, Shalani George Sr. and Jr., Ninita Edbondo Clara, Selveria Romuleto Remo Bectory, Fernando Iloterio Vidasco Candido and Lydia, Eugene Jesus Elizabeth, Jimmy Reme Lee Fong, Crestituta Betes, Tomasa Cervelia Lazaro, Bernardino and Anacorita, Ronaldo Manoreña, Zenaida Candelaria Daniel Iva, Maria Faustino Carlos Crisanta, Pedro Nicolasa Artemio, Orlando Emiliano Jr., Raimunda Fructuso, Rebecca Attorney Paterno Belsiña Jr., Arturo Conte, Agnes Nieves, Josepos Peregrino Ime Dioscoro, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina Narcisa Jose, Mili Maria Rosario Catalino, Felomino Gregorio Magdalena, Jose Raul, Ninita, and Orlando. Alejandra Jesus Dax Francisca, Maria Corazon, Cecilio Radaza Sr., Edgar Emilio Cirilo Modista Rofeno, Raimunda Ireneo Sr. and Jr., Noemi Reneldo Sr., LC, Elpidio Maria Victoria Timoteo Alfredo, Brian Bernabe Jr., Sheila Marie, Angeles Ramon Jose, Jesus Juanito, Eduardo Julius Basilisa Placido, Francisco Rosela Catherine Arañas, Bernardo Isabel Hermenegilda, Manuel Fructusa Marcelo, Clito Maxima and Bernadita, Laurencio Tampos, Roberta Bacayo, Tuklis Isagani Lourdes Lucrecio, Edwin Charles Sugbert, Josepina Gaudensia Josepen, Rudnep, Cesar Losada, Giancarlo Nemel, Michael Losada, Juanita Losada, Matilde Melgar, Joel Losada, Fe Losada, Silas Umandam, Teofilo Salas, Crispin Causon Jr., Florencia Kabatingan, Wida Nef, Elina Oping, Vector Berting, Gore, Ines, Henyo Tinay, Merta Rita Lalucha, Inigo Sr., Angeline, Jesus, Florencia Bart, Bergie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Angelina, Paulina, Demetrio, Romeo, Manolito Nicanor, Cornelia, Rinaldo Seferina, and Bing. Tiborcia, Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Carlito, Jesus, Pio, Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, Yolena, Simon, Maria Fe, Heriberto, Marcelo, Dolores, Ricarda, Amado, Oldarico, Wineprida, Matias, Feliza, Aurea, Rodeleno, Teófila, Cornelio Sr. and Jr., Jaime, Sergia, Felipe, Carlito, Celso, Ricardo, Nicanora, Pablito, and Fe. Epipanyo, Demetrio Sr., Bandilla, Erlinda, Edelberto, Romeo, Alfredo, Rinaldo, Dominga, Hanile, Presentacion, Hospicio Jr., Erlendo, Porperia, Tomas, Carmen, Gregorio, Francisco, Ernesto, Main Ann, Rona May, Severina, Telespuro, Hinara, Placida, Eulalio, Tranquilino, Alberta, Yotequio, Dominador Sr. and Jr., Guillermo, Honoria, Gregoria, Adelina, Patrocinio, Ernista, Josefa, Ignacio, Amparo, Flor de Liza, Zotico, Victorioso, Victoriano, Loesa, Ida, Rosario, Pidjong, Rey, Candelaria, Daniel, Rolando Sr. and Jr., Crisanta, Pedro, Nicolasa, Carlos, Felipe Sr. and Jr., Elentira, Emirian, Federico, Florendo, Pilar, Jobito Jr., Beriano, Azucena, Gloria, Pedro, Binamina,
Bernadette Angela Liting, Ramon Sr. and Jr., Jethro, Gideon, Erinieta, Macario, Hannibal, Alexander Sr., Policarpa, Yuniano Jr. and Sr., Maria Fer, Rosalina, Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, and Catalino. Felomeno, Gregorio, Gregory, Ananias, Barbara, Incar, Miguel, Mario, Oscar, Pamela, Victorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Antonio Oy, Vicente Concepcion, Pantaleon, Benjamin, Isabel, Jaime, and Dioscoro. Imedio Camencia, Josephus Benyalon, Dioscoro Kapampangan, Stephen Pacanya, Juan Canincia, Constancia Canincia, Louis Tohoy, Rodelo Amparo, Roldan Douglas Candelaria Nicolas, Luis Norma Restituto, Prudencio Guadalupe Cerelo Tito Dalmacia, Demetrio Romana Joaquin Catalina Angel Binancio Julieto Marcelina, Magna Concordia Consolacion, Felix Natividad Dionisio and Adriana, Gertrudis and Narciso de Gracia, Anselma and Paulino Senior Abisha, Andrea and Celestino Senior de Gracia, Arthur, Felix and Marisa, Alex Murakami, Yotekia Peñaflor, John Iber Birano, Jose Jesusa Catalino, Anisita Meridon, Baby Boy, Felipe, Laurente Senior, Florante Laurente, Pia Ubas, Jesus Pilosopo, Joy Filosopo, Saturnina Corbita, Gina Parides, Grace Jean Laurente, Pacencia Laurente, Gina, Joy Boy, Justin Paul, Justino, and Paulino Jr. Soledad Yoleheyo, Rinaldo Nicolasa, Paulino Sr., Benjamin Stares, Edelberto Comita, Mario Cañizar, Don Ryan Batayula, Nesitos M. Beltran, Macario Bilumod, Tranquilino Daclan Sr., Severino Sr., Maria Frida and Bernard Endrina, Rosario Tabat, Felix, Timotea Modista Basilia, Pelogio Margarita Felicida, Manuel Apolonia, Flaviano Milicio Ingracia, Prima Severa, and Maria Aquiliana, Cherilyn Wilfredo Bonifacio Alejandra Domingo Victoria, Felicissimo Corazon Evangeline, Maria Antipolo Ruel Gabriel Anastasia, Francisco Basilio Marcelino, Leti Fausto Irmac, Anselma Irmac, Gerardo Irmac, Braulio Ponce, Rosito Ponce, Romeo Pedrusa, Clem Andres Lienos, Jose Sevillano, Carmelita Gregorio Oscar Nulan, Winelio Eufronio Sr., Eufronio Jr., Julia Salome, Romeo Rosario Belinda Sikuya, Sutira Dumdum, Fortunato Dumdum, Fortunato Dumdum III, Bibincia Dumdum, Felix Dumdum, Igmedia Dumdum, Antonio Dumdum, Segundina Bongot, Eustaquio, Dennis Cañete, Jose Jesusa Julieta, Milencio Carlosa Ricardo Henry, Eduardo Oldarico, Midardo Daisy and Frida, Maria Socorro, Merna Jesus, Protasio Sr., Jesus Sr., Esedro José Neño Ernesto Vidal Becranto Sr., Grace Neño Rodrigo Selvina, Felisa Toribia Patricio, Hermógenes Eleuterio Rosalita, Arsinia Jacinta Pedrita, Santiago Jr., Valentin Iluminada, Apolinar Fructusa Arsenio, Ponciano Tabar, Leonarda Tabar, Andres Tabar, Felipe Obsial, Enrique Caburnay, Valeriana Caburnay, Gorgonia Pardinian, Claudio Pardinian, Marian Batikin, Armando Fortos, Senior, Mita Manhart, Philemon Gabutan, Crescencia Umali, and Jaime III, Gabriel Sr., Prudencia, Jaime Sr., Maria Luz, Ricardo Berberina, Isaac, Dario, Danilo, Roberto, Sara, Renato, Olympia, Simplicia, Torrebio, Berto, Natividad, Punggak, Asyon, Tanang, Amang, Dario, Maximiano, Consing, Pilo, Pantaleon, Rogelio, Gorgonia, Tinong, Mercy, Lily, Rustica, Sant, Polina, Maria Marjorie, Midalia, Manuel, Yudigario, Nestor, Selvino, Leonardo, Maria Jason, Diosdado Cariman, Silverio Hiraldes,
Eugenio Alera, Calexto Cariman, Eunides Alera, Ricoy Alera, Florencio Heraldes, William Radasa, Brenda Gukong, Jerry Gukong, Crescencio Emiliano Sr., Armando Emiliano Bonifacia Anesito Jose, Gaudiusa Luab, Arturo Luab Sr., Alin Luab, Sheben Clark Luab, Merlita Rosita, Pedro Darwin, Rosie Mary, Victory Honorato Crestita Santiago Loreta Erlenda Milania, Fausto Gabriel Consorcia Rosita Ponso Remy Karing Juben Bonifacio, Rolando Sr., Filimon Antonio Reno Shane, Danny Alan Pipi Pio Stephen Merda Mary Jane, Corina Roberta Leoncia, Juanito Placido Roberto Teodorico Eliseo, Felisa Andrea Soledad Vladimir Galan, Alberto Cabosas, Jonathan Tilos, Nicolasa Bacarizas, Doroteo Bacarizas, Rencio Bacarizas, Emiliana Bacarizas, Rexon Bacarizas, Sofia Bacarizas, Olimpia Bitang Ado, Belia Rubiam, Demboy Siring, Samuel Shano Hiloca, Josepina Abilia, Chris Villajos, Victorino Bertuccio, Francine Bertuccio, Pulding Ilaya, Benito Noval, Adolfo Felipe Bacalla, Juliana Bacalla, Telma Mills, Fe Cadampong, Julie Bacalla, Vector Lapina, Maribel de la Cruz, Rocky de la Cruz, Bibincia Crampatanta, Apolinario Entellebos, Heli Antonio Abrenica, Catalina Mata, Rogelio Sr., Rogelio Jr., Marites Angham, Pascuala Lucia, Hilario Maximo Oping Oliver Oscarlita, Mario Alexander Sr. and Jr., Gibin John Bertuccio, Raimunda Bertuccio, Emelda Bertuccio, Alfredo da Anton, Jamercito, Rodelo Prince Zach, Perfecto Winston Sr., Cesar Erenio Erenia Carmen Ricardo Bernard Abatayo, Rinaldo Aton, Rodnek Aton, Nicandro Bugoy, Julia Culas Luloy Maxima, Goroteo Hospicio, Pedro Medina Letlet Maximino, Candida Marciano Mandy Sparks, Benedicto Miral, Heidi Macario Sterlita, Pearson, Domitila, Rosalie Ponseca, Angrisa Empinado, Eliseo Calvo Jr., Gokeng Gleseria, Gregorio Honoria Rofeno Susana, Edi Ignacia Fortunato Eufemia, Marcelo Melituna Lucia Marina Clinton, Adin Endong Mariano Maria Digmin, Guadalupe Arias, Ricardo Arias Jr., Leonila Arias, Nicolasa Baton, Antonio Arias, Santiago Digna Godofredo, Remedios Felipe Jaime Dionisio, Marcelina Alberto, Ernesto, Moira Ain, Mary Jane, and Amancia. Primitiva, Jane, Juanita, Socorro, Carmen, Salesian priests, sisters, brothers, and Salesian cooperators, benefactors, past pupils of Father Richard Barilla, Sr., Maria Corazon Haka, FMA, Felomina Lucio Remigio Nicolas, Sister Maria Corazon Haka, Catalina Magdalena Pabia, Gaudincia Daisy Michael Pedro Fausto Rabi, Fausto Carmelotis, Tomasa Portasio Olimpio Aurelia, Lando Angus, Lando Torres, Leonidas Madira Nadal, Jeronimo Anlidia Distoa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Yala, Esperanza Jose Isabel, Berhelio Exaltacion, Teresita Josipa Agustin, Catalino Immaculada Iluminado, Soledad C., Pablo C. Ki, Rodolfo Sr., Gloria Yap, Regino Tampos, Rosa Tampos, Marcelina Albarico, Kirina Tures, Pedro Palang, Yul Hill Pastoriza, Librada Pacanyaco, Sotira Miguelen Jr., Mariano, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio Bungtan Jr., Godoprido Anjoscoro Kapangpangan, Juan Anyopronya Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon Mangitngit, Josepos Abayap, Sisinando Sr., Constancia Fermin Sr., Leonidas, Regina Felimon Dalmacio, Rogelio Steniano Nemesio, Bernardo Benjamin Sr., Rosel Timotia Anuling, Probinsya Sumalpong,
Maximiano Vellas, Eva Jane Conway, Michael Conway Sr., Juan Pizarro Sr., Emmanuel Pizarra, Edmond Barry, Arturo Siaishat, Soledad C., Pablo K., Rodolfo C., Gloria Yap, Regino Tampos, Rosa Tampos, Marcelina Albarico, Kerina Tures, and Pedro Palang. Birthday of the late of Maria Antipolo Babatid and Franz Ace Eray. Death anniversary of Antipas, Generizo Sr., Salustio Honorides. 9 days or 40 days of Gloridel Argoncelio. 9th day novena of Aurea Daclan and Dionisio Mendoza. First death anniversary of Lourdes. Death anniversary of Filomeno Cabigon. First death anniversary of Paul Anwar Villarreal. Second death anniversary of Rose Olita. Fourth day novena for the third death anniversary of Maria Hazel Reyes, Opulentissima. Third day novena for death anniversary of Caridad Form. Fifth death anniversary of Cesaria Peñaranda. 32nd death anniversary of Remedios Minoro. First death anniversary of Michael Sherard, Jan Sanchez. Seventh day novena of Maricar, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Nining adlaw atong gisaulog ang piyesta ni San Bartolome or Bartholomew sa English. Mga igsuon aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Mangayo kitag pasaylo sa Dios sa atong mga sala.
kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. O kadait sa iyang mga tao dili sa yuta. Kinuong Diyos langit ng hari, Diyos Amahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadali kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labi, halangdon o Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Liguna dinhi kanamo o Ginoo ang pagtuo. Pinaagi niini si San Bartolome imong apostol na iusa sa imong anak sa tibuok kasing-kasing. Itugot nga sa iyang pangama ang simbahan mahimong timaan sa kaluwasan alang sa tanang katawhan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadaya. Unya miduol kanako ang usa sa 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka panaksang puno sa 7 o katapusang katalagman. Miingon ang anghel, dali ngari og patan-awon ko ikaw sa pangasaw-unon. Ang asawa sa nating karnero. Unya gigamhan ako sa espiritu ug gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid ug gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit, gikan sa Dios. Naggilak-gilak kini sa himaya sa Dios. Migilak ang syudad sama sa bililhong bato nga daw haspe og tin-aw sama sa bildo. May dako og habog nga paril kini ug may napulog 2 ka ganghaan nga gibantayan sa napulog 2 ka anghel. Diha sa mga ganghaan nahisulat ang mga ngalan
sa napulog duha ka banay sa Israel. Kada kilid sa syudad may 3 kaganghaan, 3 ka silangan, 3 sa habagatan, 3 sa amihanan, ug 3 sa kasadpan. Gitukod ang paril sa syudad ibabaw sa napulog duha ka sukaranang bato nga gisulatan sa ngalan sa napulog duha ka apostoles sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Tanan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagtuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong gahom. Tanan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Pasaysaya sila sa katawhan, mahitungod sa imong gahom, ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian maoy gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Tanan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagatawag kaniya diha sa kamatuoran. Tanan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Palihog manindog. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Gipangita ni Felipe si Nathaniel o giingnan. Gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Doon na bagoy maayo nga gikan sa Nazaret, nangutana si Nathaniel. Ngari og tan-aw mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayud nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako? Nangutana si Nathaniel kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw dito sa ilalom sa kahoyng igera, sa wala ka pa tawga ni Felipe. Si Nathaniel mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus miingon, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igera? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini.
Ug miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli, ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Maayong gabi kanatong tanan. Nindot kaayo og pagdaig sa Jesus kang Nathaniel or si Bartolome. Ningon, walay ikasaway kaniya. Unsa kay buot pasabot ani, walay ikasaway kaniya. Kita ra bang mga Cebuano, ilado kuno ta nga hinawayon. Makasulti jud ko ana kay daghan naman kog naadtuan nga lain-laing lugar ug napuy-an sa lain-laing lugar nga Pilipinas, di lang dugay gikan ko sa Iloilo. Kung ang atong sugsog sa mga Ilonggo kay tikalon, ang ilasang sulti sa mga Cebuano kay mga hinawayon. Pero matod pa ni Jesus, wala kunoy ikasaway kang Nathaniel, kang Bartolome. May tingari pa nihon to nato siya Cebu, no? Atong tan-awon tinuod ba jud nga way ikasaway kaniya. Pero sa English, ang gisulti ni Jesus, there is no duplicity in Him. Sa translation lang nato sa Cebuano na himong ikasaway. Pero sa uban nga language, no duplicity in Him. Kanina nag-istorya bitaw mi, unsa may translation gyud aning duplicity? Nga sa atong Bisaya nga translation na himo mang ikasaway. Kini biyang duplicity di ba ni bag-o nato? Siguro tungod kay daghan tag translation aning gitawag nga duplicity. Sahay miingon tag duplikara, miingon tag plastic, miingon tag unsa pa, hypocrite. Nya karong bag-o na ako'y nakit-an sa dili siya binisaya, pero usay gamiton nga term double standards, no? Kana bang lahi ang imong ipakita sa unsa maoy tinuod. Siguro ang Cebuano nga mas duol-duol kining pagkaaron ingnon. Pagkaaron ingnon. Which is a very nice word. Kay kanang maingon ta pagkaaron ingnon mura mag naisumpay, di ba? Pagkaaron ingnon sa uban nga ingon ani. Pero di ay dili, di ba? Murag putol, no? Anyway, kitang Cebuano, inila man sad ta nga maayo mo putol og mga words, di ba? Pagkaaron ingnon buutan pero di ay dili, no? Aron ingnon sa uban nga malipayon pero di ay naguol. Aron ingnon nga friendly di ay kontrabida. So mao nay gitawag nato nga duplicity. Pero bisan maunay atong translation, dako gyapon nga pagdaig ang gihatag ni Jesus kang Bartolome. Dako kayo nga compliment kay kinsa man nato ang makaingon nga wala tay duplicity sa atong pagkatao. Doon na ba'y makaangkon nga ako, Pader, tinuod jud ko true and true. Wala jud ko'y duplicity. Ambot makaangkon ba mo? Katong gitudloan bitaw mi unsaon pag-prepare og homily sa among pag-eskwela sa pagkapari, niingon ang nagtudlo namo nga before you let the gospel preach to others, let it preach to yourself. Mao nay principle nga gihatag kanamo. Nya ako ni suway jud ko nga pagsunod sa maong principle as much as possible. Let it preach to yourself before you make it preach to others. Mao nga daghang higayon, muhatag kog wali, pero ako'y naigo sa akong gisulti. Lain kayong feeling nga ang mga butang nga imong gisulti sa mga tao, makaingon ka nga, ako may dapat maminaw ani. Urusay murag hilasan ka sa imong kaugalingon nga nagsulti, nga ikaw man unta ang dapat makat-on sa maong pagtulunan. Kana mga igsuon para kanako is a kind of duplicity.
Nya wa pa din na mahitabo nato. Wa pa din na mahitabo nga lahin ang atong standard nga gihatag sa uban kaysa atong kaugalingon. Wa pa din na mahitabo nga atong giingnan ang bata, huy, pag-honest pero kita nanikas. Wa pa din na mahitabo nga kini mas common kanang atong buhaton ang project sa atong anak pero kunuhay atong anak may nagbuhat. That's all form of duplicity, mga igsoon. Mao nga kadako nga compliment gayud ang gihatag ni Jesus kang Bartolome kayang giingnan nga there is no duplicity in him. Mga igsoon, dili buot ipasabot nga kung doon natay kakuwang, doon natay shortcoming, dili nataangay nga mutudlo, dili nataangay nga musulti ug mubadlong sa uban. Dili buot ipasabot nga abi ikaw nakabaka ka, dili na ka pwede kasulti sa imong anak nga mag-honest. Kay kung ingon anak pata, why makabadlong nato? Kinsa may makasulti og badlong kanato kung kada usa kanato naa na sad tay mga sayo. So it's not true na we have to be perfect in order to teach somebody. No, we are all lang ginatawag nga wounded healers. Nagtry ta og tabang, nagtry ta og ayo, pero kita pod samdan. So unsaon man nato pagsunod si San Bartolome sa iyahang pagka dili double. Para kanako kinanglan mga igsuon nga sincero kita sa tanan nga butang. Sincero kita sa pag-angkon sa atong kakuwang. Sincero kita sa atong maayo nga intensyon sa pagtabang sa uban despite our own weakness. Sincero kita sa pagpamalandong sa atong kaugalingong kakulang ug pagtinguha sa pagbag-o. Sincero kita sa pag-angkon nga kita tanan pareho nga adunay mga kakuwang ug nagtinabangay lang nga walay tao nga ibabaw kanato sa holiness nga murabag labaw ka pa siya sa uban in terms of holiness. We are all in the same boat, we are all sinners, and we try to do our best to become a better Christian every day. And we try to help each other. Bisan sa atong shortcoming sa gitawag nga duplicity, when we put in sincerity in our efforts, then we can form a communion. No, panag-uban ug pagsinabtanay. I understand your weakness because I am weak myself. Instead of condemning, I show compassion so that I too may receive compassion from others. Kining si San Bartolome nga gidayeg sa atong Ginoo, modelo kanatong tanan. Og sa pagpaubos in humility, atong dawaton ang atong kakulang with all sincerity ug kita magpadayon sa atong journey bilang mga Kristiyano uban sa maong pagpaubos ug humility. Palihog magtindog. Sa pagpasidungog nato niining apostol, nga mismo si Jesus walay ikasaway, masaligon kitang mudangop sa Amahan, binuksan ang atong kasing-kasing diha sa pag-ampo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga espirituhanong mga kalihukan, nga maoy nagbuhong sa pagtuo sa katawhan sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga naghupot og buhatang publiko, nga magmatinud-anon sila, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton, nga nataptan ining COVID-19 virus, makabatuna og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban,
makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa kapahulayang dayon sa mga magtutuong mihalina, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang pod kang laar ni Uwano sa iyang pagsaulog sa iyang birthday, hinaot unta maga bendisyon kaniya ang Dios sa mayong panglawas para kaniya ug sa iyang pamilya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Maagop nga amahan sa pagbayaw namo sa among mga pagampo, binuliga ni San Bartolome, tudloi kami sa pag-amuma sa uban ug sa pagsalig sa imong kamanggihatagon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manlingkod. Dawata o Ginoo, kining among mga grasya, timaan sa mong gugma, sa mupa ug santusa. Kining banog, kining linaw, kinamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bungas among panganiya, ihatag na kanamo, ulang himnong amahan. Sa tanan panalangini, sa kadaot panalipdi. Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghibaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sa paghandom namo o Ginoo sa pangili ni San Bartolome nga apostol, nangamuyo kami nga sa iyang pangama makadangat kami sa mga hinabang niya, sa kangkansang dungog among gihalad kanimo ang mga gasa sa pagdaig. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan, ibabaw sa mga apostoles. Aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos ang kauman.
panluhod. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Gani, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, bipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabata, si Kristo, siya bubalik lagi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ang ayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mahal mo,
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gaong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog manluhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Sa nanglamay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kita tanan. Ayaw sundan
Palihog manindog. Magampo kita. Nakadawat na kami, Ginoo, sa pasalig sa among kaluwasan, nining among pagsaulog sa pangilin ni San Bartolome nga apostol. Nangamuyo kami nga mahimo kini alang kanamo, nga hinabang alang sa kinabuhi, karon ug sa umaabot. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God, our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, Holy Mother of God. Do not despise our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Saint John Bosco, pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.